everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys and welcome back to my channel. Karon ang among buhaton is nami buhaton nga video nga kanang para bitaw sa mga Pilipino bitaw kung unsa ang mga traits nato unsa atong mga kinaiya. So among ipakita karon ani nga video. So kani mao ni amo ang ako ang bag-una nga ka-collab si Eugene nga katong nag kanang toka-toka-tok og kani si Jello ni og Nicole. So muna ilang mga hati man is among mga vlog Jello and Nicole og si Jomar na lang or Jamaica. See you later guys. Babush, ginamos, munggos, termos ug uban pang mga lagos. Asa ka pa dong la? Mo atukos lungsod lagi do kay rumpra ko. Ang sa'yo ko brown ni mo lungsod. Nakatual niya palagi ka la? Ngani nang style na ron basta makumpara. Ah, ikaw lang ari la, lingkod la. Uy, kano ba sure ka do? Oo, okay ra la. Ato la lingkod la. Salamat do. Sige, hinay la. Wait la. Ngani na gadyo yung mga tikuwang. So pasalo alam mo gadyo ko do. Okay ra la, okay ra la. Nakit ang mga tuhod o kumaog karni. Ayun, nakaugkar nila. Odo. Oh. O sa hinay la kay galubak pa ato la. Ginoo ko kani. Diyo okay ra lagi ka diha. Okay ra la. Tatanang itlog la. Okay ra mo kana nga na. Okay. Hani sinisakyanan na ning. Grabe sing kusuga mo ko ando. Lagi gaho pud nagauntog na. Hani pa ni. Lubak-lubak ba ni? Lagi. Hani pa ni. Uy, hani pa ni. Uy, ginoo ko. Uy. Wala, pangawid la. Hani ba ni driver nga di ba mo free ka ajo? Pangawid. Kutuan na gito. La pangawid la. Dili lang. Okay ra ka la? Odo, okay ra. Okay ra ka la? Odo. Tawag sa imong hair. Asa ka la? Mawin do, ako do. Kay, wala kay kuan pampalit yung kuan tambaw. Oh, ikaw sa lamay una anila oh. Okay na lagi ka. Oh, okay ra la. Ikaw sa Okay lamay naman una. po, ugba pa ko. Di ayo la kay luoy naman ang ano man nagatakilid naman ka la. Sakit na lagi lo. Kaya kamabo ko eh. Adto pala bigidod ay gidod la. Siswa na itong do. Ay, ugan na. Ah, uga na sige la. Ikaw sa lamay una la ana ra makulikod. Sige, hala, salamat. Ay, salamat. Ay, hindi ba ni itiiman, hindi man mo musuod. Ang sabi na bali ba niya akong card? Ay, parang, hindi. Pero ba't yung number, ha? Mo ba ito ni? Enter. Huwag kayo sibugawa sa kwarta. Para ba kwarta tani do, ha? Tika. True number. Hoy. Ay, salamat. Ang card, igawas dit si. Kapag ang card, ay salamat. Naman na. Okay. Na. Paramoot. Ay, magdali. Dahil ka na ko dagang projects mo. Man ka ang. Ako. Pasok mo ay, okay. Pwede ko pasok this card. Mas nanay, tatay na? Nay! Tay! Oh! Nay! Kapsa. Hen. Ano yung magandito ka, Erika, imbang ko? Nay! Sama si bata. Nay! Oh! Ansa ba? Kanang asa ka ang bawal kay mo adto nako. Silahan. Bata, uy! Dali ko. Busy talaga. Erika, imbang. Tuko. Ngayon ba? Mara na.
Panglaki, pamiliti, mga project nimo. Lakaw na. Salamat, Nay. Nay. Kuto-kuto pa ko. Sige, alis ako, Nay. Sige na, lakaw na. Sarge. Nahala, pag binutan anak ha. Oo, Nay. Kay moro mo gudra kapuhunan nimo. Nay, Kay pobre man ta. Moro na pag binutan sa pag-eskwela. Salamat, Nay. Alis ako, Nay. Wait, what? Saman? Dali, sab. Uy, si Jack. Wait. Ano man, Day? Dali. Ah, Ano saman? okay, invite dun sa kanang ko. Ano ito sa pakagikan? Ano pa hamag ka? Nakoy ko ano to na ko show ron. Show sa? Na may miss at tugod. Kay bawo na ka na home arkitera. Wait daw. Uy, pista amo uma. Andiyan, gusto ko ngari ka na ay mga amigo talaga yung mga pamilya kay. Pista ni, ang gagana may hawon. Pwede di ay nga. Kanang mauwa mo kasi inyo ha. Uy, dagan pa ang tao. Pwede lagi. Ayaw kag okay. Mag-ihaw mig na po ka baka. Grabe man na. Uy. 20 ka baboy kay what is ag-amuhang ag-among mga bisita kana ko ang mga bisita sila Floran May. Kabuhalana tapos silang Ma'am Linan Anthony, silang Erika Imbang muna nga. Tudo ko an gujud ko muna nga nakasweldo mo ko sa YouTube. 900,000 muna nga grabe na po jud ka baboy ang anon. Baboy o baka? Baboy tapos baka nga na kanang ko saguhon gud ka aron di mag-away. Sige. Sige mo ani na naman yung sa oras man ugma. Ugma kanang inig kabuntag ay mo ari kay ag mga pare mo pakanon mga sakristan mga madri sa Tibok Bohol. So Tapos mga palistra or gabi mga gabi na lang kay inig kapalis. Mo adto po ko sud kay ag laki na ho lagi kita. Sige. Mari basta ugma ha mga kuan siguro may kabuk mga 15 to 20. Way problema ko. Sige ugma. Sige salamat. Advance happy fiesta. Sige baboy. Sige bye. Ayan guys, hinaut paunta nga nalipay intawon mo sa among video. Ayan, kung nalipay mo, palihog kog share, unya, subscribe dayon, tapos i-click ang notification bell sa ubos kanang puwa kay para aron updated mo sa mga bag-o na mga videos nga ihatag. So karon naatay daghang i-shout out kay naa naman pumigamay pong mga amiga nga kanang gikan sa karenlain ba nga ni-subscribe nato. So magpasalamat tag dako ninyo kay ni-subscribe mo na ho ha. So mao ni among i-shout out Buddy Vloggers from Mindanao. Ayan. So the Betco family also from Dubai. Shout out to you. Shout outs kay Belly Nagulada from Trinidad Bohol. Ayan. Ferlinda Carbon from Malta, Europe. See, di mabangbang kahit naanay taga-Europe ng mga mga viewers. Ju KSA Live murag sa kuani sa kanana ay KSA. Tapos Aimee Ribosa Lumanoy from Lila Bohol. Ayan, daghan salamat sa pagtan-aw in taon. Boon Adrian Padayaw from Malta, Europe. Ayan, daghang salamat kaninyong tanan sa pagtanaw sa among Thank video. you so much. Bye. Og kinira dirhirim taman, ako si Jomar Deloso, known as Jamaica, and this is Jello. Manoy Atarashi, subscribe. Thank you so much. Thank you. See you. Goodbye. See you. Bye-bye. Wata. Nakita mo sa dito. Ato masaliputan to ba? Masaliputan to. Otro. Jomar, pag-pronounce Jomar Deloso. Andiyan guys, nalipay ka dyan kung ganing visit si Jan. Adjo ba dyan ninyo kalimtik subscribe ang itong channel Jomar Deloso kaning ditang gamit ka channel. Don't forget to click the subscribe button. Andiyan ka ng notification ka na ba na bagtinganas kay Ligaro inig mag-upload sa video. Mabagting mo kit ani jud dadon kay maghimo pa ni sa daghang video nga exciting pud ning izahang mga video. So adjo ba dyan kalimtik ha? Bantay mo pikhan ka dyan. Thank you so much, and to all my subscriber from
foreign country, which is our international subscriber, please subscribe to Flora May Boholana. Flora May Boholana. Nasa screen. Thank you Bye-bye. Thank guys! you so much. Bye!